Napuno sa abog og mga nagpasad nga basura ang abandonadong mga lawak sa ikaduhang andana sa Cebu South Bus Terminal. Mao kini ang naabtan sa executive team sa Cebu Provincial Government ato sa gilusad nilang surprise inspection ni adtong Huwebes, Hulyo 10. Ang Cebu South ug North Bus Terminals ubos sa pagdumala sa Cebu Provincial Government hinungdan ng miluwat og direktiba si Governor Pamela Baricuatro nga susihon ang maong terminal. Asoy si Terminal Manager nga si Rodinita Isgana sa MyTV Cebu News Team nga tungod sa dili maayong assessment gikan sa team ni Baricuatro, gitakdang palambuon nila ang South Bus Terminal. Hinuon sa pagsusi sa MyTV Cebu News Team sa ubang bahin sa terminal, sama sa passenger lounge ug ticketing area, dili hinuon susama ang sitwasyon niini itandi sa second floor. Nako instruction nga ang duha na mantay ibabaw sa ato ang ticketing entrance ticketing naman siya second floor. Nasa katong gibiyaan sa ato mga tenants. So nato instruction nga ipalimpyuhan na dia kay murag naibuhaton nga office. Enhance pa jud ang iyang cleanliness, yang labi sa ato ang mga public CRs, mga maintain siya kaning ang surroundings. And then ang sa sulod murag nato instruction nga mag-repaint ta. Samtang kahinumduman nga apil sa gipirmahang executive order ni Baricuatro sa unang adlaw sa pwesto, mao ang pagmando sa libre nga paggamit og regular public comfort room o facilities sa tanang provincial terminals sa probinsya. Nasayran gikan ni Isgana nga anay tulo ka mga pansayan sa pasilidad nga libre og walay bayad alang sa mga pasahero. Apan magpadayon gihapon ang operasyon sa pribadong kontraktor nga si Mr. Lu isi premium restrooms nga dunay bayad nga 10 pesos kada gamit. Samtang usasab sa gitun-an ni Baricuatro mao ang posibleng pagbalik sa manual sa ticketing system sa mga terminal. Aniya ang reaksyon sa pipila ka driver o konduktor niini. Okay kayo. Para ang mga pasahero pod di makaluluoy kay mga pasahero bangod makalukat ng aircon hindi nakasakay deluxe. Munang nalipay pod may manual. Mas ayo tong manual kay para dili hasol sa pasahero ba. Ano kay nga dili hasol para sa pasahero? In case of kuan napay ticket, maawat na ang kuan, bus, nya napay pasahero nga padung na dire. Bis makasakay pa din nakasakay kay naot naman ang bus. Hinuon may padayag si Isgana nga wala pa sila'y nadawat nga opisyal nga direktiba gikan sa gobernador kabahin sa pagbalik sa manual sa ticketing. Apan adunay pagduha-duha si Isgana sa maong kausaban. Siguro kung ako lang ma'am ha, kanang ug diretso kung ari ko ka sa kanang ko ang diretso okay man siya actually kay mo diretso na lang ato ang pasahero sakay ang amo ra mang apprehension niya is during sa kanabitang surge sa pasahero ang pagkuan man niya gud ang pagkontrol nila bitaw nga dili na sa mangagi ato sa bintana kana mga inana bitaw. Kini si Liza May Piñarada alang sa MyTV Cebu.